tula para sa among maestro. Maestro, ikaw ang among hero. Maski usahay, late may mo-appear sa row. Bisag makatulog mi sa klase, wala gihapon kay undang sa pagtudlo nga klase. Kung magsugod kag quiz, kami tanan mangurog. Kay among utok murag silpon nga lubat og mugot. Apan bisan pa sa among kabuang og katapulan, ikaw gihapon ang naghatag among kaalam. Salamat sir sa imong pasensya. Maski kami usahay murag walang konsensya. Ikaw ang star sa among adlaw. Malipayong Teacher's Day, ikaw gyud among idol. Ug bayani nga tinuod nga gamayng kalabaw. Amen.